Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Maadjong buntag may gala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Daghan na kayo nag-request ng mga istorya na kong reflux esophagitis. Kanang topic may gala, mao na siya ang kung sa sa lecture na ito istoryahan, mao na siya ang gitawag na mong Waterloo sa surgeon. Nga naman, daghan ka kayo sa gugun ba? Kung na-reflux esophagitis, muna yung diagnosis sa pasyente, daghan kayo kag-entertain. Gikan sa stress, kasing-kasing, atay, gallbladder stone, pancreas o tibuok, nimong tiyan. Mao lagi ni. Sayon kay mag-istorya nga amo ning tambal pa sa reflux esophagitis. Santa Cruz Digos. Mayon tag sayon. Nga kay imong i-decipher pag nasa ubang sakit mga. For example, imong paminaw kanang ibalik at ubo mga gara. Ako ani sa katugnaw gabi komentaryo na po daning American nato anak po Dr. Kagabi na po umo hindi to po sa Saudi may galang nga to naon sa mga inumin ng Formula 44 kasi lagi dagang kay tao gusto mong doktor ba. Pero kami naman kung kani akong ubo basta nga magsugod na siya stress kay ko dagang kay ko ganang ginaw na gani. For example na ako'y major operation coming up o na ako'y pasyenteng lisod kayo lisod kayo decipher ang sakit. Yan may kuha na may gala. Kay malabay masa ako ang pasyente nga di makaya sa ubang doktor. Mabot hanggang taglima, unom, ka doktor. Di paghihapon makuha ang sakit ba. So, ano yung manggawas ng ubo na ako. Pero mawala naman po siya kung nasumbad na ganyan ako. Kay ang kinabuhi man ko sa surgeon may gana. Ano bang sulbaron imo tanan nga mana sa imo. Dili ka pwede mayon nga inuman lang sining kuan kanang iniliber di intaw na may gala. Musay mayon na sila nga naman nga isa lang nimo anak sa imo nga mugo naman nimo. Ako iwan ko. Mubalik ka sa klinik niya. Papakamayo. Kasi lagi ka na mga tigulang, doktor mangabog daw ang pasyente. Kaya gusto mo na kumayag yun ang pasyente may gano'n. Ina bang, one time, big time ba? Pag hatag na kong nagyan na sige. So, kaning reflux esophagitis may gano'n. Once magsugod na siya, kung imog yun siyang i-follow ang step by step ba, mga to sa cardiologist, mga to sa pulmonologist, mga to sa gastroenterologist. Pag maapil pa ang UTI, maapil pang matris, maapil pag ito yung ibang pagkalibang. Nga ako isa ka pasyente nga, sige complain sa iyang doktor nga, nagasakit iyang dughan. So, ang diagnosis sa doktor sa iya, reflux esophagitis, peptic ulcer. Katakot-takot, isa na siguro isa na kakarton nga, may prosol giinom. Muna nga, hindi ko magpataka ba? So, kabalo yun ko nga,
Daghan kayong doktor in ma-involve kung ako yung i-involve. Pero di man ko gusto na may gara. Di ko gusto na. Once nga mo ingon na dayon ko nga kani, wala hindi ko na. Kay murag sa ako ba? Kung sa ako pa'y nasa lugar ko sa pasyente, mingon man ko nga sa mga doktor eh. Tagaan naman tag pen deliver. Mao lagi. So kabalo naman niya akong ubuha basig mingon na po mo kung saan na po nang ubuha na dok. COVID. Atikang nyo noy. Atikang yun din nyo noy. So, refluxes esophagitis may nga daw. Dagang source. Kanang magsugod siya sa imong kuto-kuto. Tapos, muguot sa imong dughan. Sunod, usay gani, aslong imong paminaw. Imong panlasa. Kung mo inom kag tubig, mawala na siya. Sa tinon pa. Inumira ko na siya tubig, di ba mawala man ang guot sa imong dughan. Kung refluxes esophagitis. Kung atakis kasing-kasing, patay kang bata ka. Dili na ba yun mo kibalo? Kung sa diferensya sa atakis kasing-kasing, kung refluxes esophagitis. Kaya kibalo pa mo. Hagbay ran daga na rin mo sa cardiologist. Na ako'y pasyente may gano'n. Adto siya sa cardiologist niya kay may paboritong doktor. So, nato siya sa cardiologist niya. Pag-abot niya dito, sa amin na po, ECG to the echo, top 1, tanan, latsada ang laboratory, 15,000 gold. May makita sa pasyente, sa doktor. Ipato siya sa pulmonologist. Kabot sa pulmonologist, chest x-ray, ipa-CT scan pag yun ang dughan kay basig na ito mo. O may hapon nakita ang pulmonologist, so gihatag sa gastroenterologist, katulong doktor ha. So pag-abot niya sa gastroenterologist, tanan siya, Dok, bisa kung saan na akong ipainom sa akong doktor ba? Sa cardiologist na ako'y unong kabuk tabletas. Sa pulmonologist na ako'y tambal sa TV. Pag-abot niya sa gastroenterologist, yung gastroenterologist, wala sila na. Tagahanap po siya umiprazol. Yung kung naman wala na lang yun ka endoscopy na naman yun ka sa iya. Masugot unta ko endoscopy dok, pero pati mong mahala, mabot mag-40 mil. Magkikwartaan na. Kung ipa-ultrasound lang po doon ka. Pag tanaw sa ultrasound, nangyari kay namay tumuro sa iyang atay. Asa man siya gilabay. Anto na po siya sa surgeon. Dili ako ha. Sinato sa surgeon. Nong, operahan ka no? Yung tiguang sa sintay pa idad ha. Operahan ako ni mo doon. Kuha mong gagibati. Kanina naman, refluxes esophagitis. Ningon na ito siya nga, tulo na kabuk doktor, dok. Magyapong kumayo. Ako po, ilusok po kayo po. Pangkulang ni Munoy, matong na lang dyan kag veterinary. Veterinary yan siguro. Imong kailangan. Ay ko binuang diya do ka kay desperate na ko ni. So examine ako siya.
Kabalo mo sa una na akong gipangutana sa'yo. Nay, musta ang paglibang na mo, Noy? Isimag ang mata sa pasyente. Ingon sa ako. Kalain po na mo, Dok. Sakit akong dugan niya. Libang imong pangutana. Ewan, ano di? Nabaybayad kung pangutana tang nalibang ka makadadlaw dili. Ha? Sa gani, pangutanon pag gani kag pilo ka kilo imong kalibang din niya. Uy, dala otot. Ay nga naman ko ka si yun na hiyala kung labaw na yun ang pasyente. Medyo pamilyar na ko ba, pero bago ko. So, pagunit ko sa iyang tiyan niya kay naman ko yung bukol ng gunitan bukol sa iyang tinae ba sa sudanan sa tae. Punoy. Naman kay anting-anting rin. Ingon siya nga, ay, binuang dalo kay parang tajik kagad. Bitaw ni, dako-dako na, ingon kadako sa kuhan. Ingon kadako sa bola sa kuhan eh. Kuyawa po na yung kamot eh. Kagunit naman na yung kagamay-gamay na, magunitan na mo. Oo. Di pa makita sa ultrasound, magunitan naman ako. Mga lagi, magtindong kong clinic diya sa San Pedro. Ha? Putangan ako. Ultrasound by hand. Ha? Ang bayad, 5 lang. Binang bitaw man. So, reflux esophagitis, naabot ito sa iyang sudanan sa tae. Kulon. Una-alala ninyo, kalayo. Mura na ang isa, ang iyang simptomas, tuwas Manila. Pero ang iyang problema, tuwas Cotabato. Pagkalayo, no? Usay mo ingon lagi ang pasyente mo. Kalayo ba niya eh? So, ingo sa iya nga, Noy, maayog yun eh, para shortcut. Mag-ultrasound ta. Ay, ultrasound, CT scan ta dito. Yan. Pag human sa CT scan, makita na gina, maklaro na gina kayong tumor. May hak may istorya mingaw sa imo. Then, kasabot mo na yun ang pasyente kay ako ang ipaagi sa siaw. Kaya yan, ingon din siya, kalayo dahil ni doktoran kahuna-una, no? Ito man sa kong lubot ang problema. Huwag man sa dugan. Nagadako-dako na ako gasto sa cardiologist, pulmonologist, gastroenterologist. Veterinary yan na lagi kulang. Ha? Then, pagtindog diyag veterinary yan nga, para sa kabayo. Dagan mo pa konsulta niyo mo ba? Ha? Eh, ang pirmi mong i-mention kay sakit sa iro man. Ha? Dinis, pagka maldito, gini mo. So, kani akong ginaingon may gala, ang reflux esophagitis, dili siya ordinary may gala. O, mayan mag-istorya ko ka ng mga istorya di un amor ba kay tinuod ma. Anto siya? Kanang 18 anyos ang babae. Ang bata. Nagasakit iyang dughan. So, gidala sa siyang mama dito sa yung doktor ng gastroenterologist. Kitagaan na po siya umiprazol. Tapos kitagaan na po siya sa pabutong tambak, tulog kabuok. Wala yun ang utanang yung doktor magsay problema sa bata. Wala yun. Kahilumon mo itong bata. Wala lang. Ito na sila, mag-shopping na sila, pila kabuok doktor, may gala. Wala man yun siya na yun. Ningon ko saya. Pag atos clinic, dili man ko psychiatrist na. Paglobyan mo sa ako nga.
kapoy mag-entertain ng psychiatrist, dagang kay psychiatrist, di away trabaho. Ha? Sila na lang ano eh. Eh, mga pera naman yung tao mo, no? So, istorya ko sa bata. Sa'y problema ni mo, day? Ay, wala man doon. Ayaw imong eskwela. Layo kayo, no? Ha? Reflux esophagitis ni eskwela, istorya. Ingon siya nga, may man doon. Padadlaw mong kumiskwela. Nya, may problema sa eskwelahan. Pasado ka. Naghilak ng bata. Ako nga, nahilak lang ka. Ako mo na ako gailab ti. Ayun siya nga, wala na akong problema doon. Kaya akong papa, batiguhon mo ko kung di ko kapasa. Nagpatay. Asa po kalatiguhon? Nabiyag asa eh. Sa asa igo. Sa ulo, sa dughan, sa tiyan. Ngayon ba, makita na akong labang dito sa lubot. Uy, rin bata, 18 na edad. Maglayas lagi ang bata kay bagsak man. Kaya amot lang ano po mo bagsak siya nga. May man daw siya sa klase. Ipa-evaluate na ko sa iyang mama, atuan ako ang principal ba. Nga naman din siya nga kanang failure sa pag-eskwela. Nya sige lang ingon sakit iyang dughan. Nya sakit iyang likod. Istoryahan niya ang ano sabay tawag kanang principal, kanang main teacher ba. So ay kaning bataan kay ginabuli man sa mga classmate niya diri. Ginabuli. So dili mo sulod sa klase. To dito sa gawas. Kita ni mo dito sa gawas nga maglingkod-lingkod. Pasadlon niya dili mo sulod. Nya ang mata mato dahil sa itong yung ginabuli siya. Hantod nga, di nagit siya musikwila ang bata. May ang sa may cause sa reflux. Nagala. Mauna siya nga, dili di ko mahingon sa inyo nga magpataka lang o diagnose o reflux esophagitis. Istilan. Sayon kay sa istoryahan ba, pero sa tinuod, libogation ang doktor, sayon man kay paghatag, inumang omeprazole, inuma pantoprazole, sa una simitidin, ranitidin, anong prasol na. Mga lagi na siya magalang, ha? Nagyan man kayo nag-request, aning topic, Abutan tag isa katuig ba, di ko kahuman ng istorya Usually, ang una na kong i-remedy nga mag-inom siya tubig. Ganun. Pag mawala gani ang sakit, okay ra. Para nala-stress, Pero kung nakainom na isa ka galong yung tubig, di paghihapon mawalang sakit sa dugan, ay lain na. Basta, dagang kay kung istorya sa inyo, may ngalang ang diagnosis, reflux esophagitis. Maingon mo nga, di ni sayon nga sakit. Mayroon mo maingon nga reflux esophagitis. Ulcer lang man na, bitaw. Kung dili proper ang doktor mo examine sa pasyente, mamiss yun. Ang naisa na ako katiguang 35 years old, magsigig complain nga, mag-uot iyang dughan basta magligla siya. Layo, may manghangan ko kas langit nga. Asa man ang sintomas, asa man ang gikan sa tumas. Magligla lang siya ba? Yung guot iyang dughan, murag yung reflux esophagitis. Di, katambak sa kadaghan sa omeprazole na inom niya ba? Nabot na ko siya ng unong kabulan. Ingon ko saya adto sa OBGYN dahil kay dili ko gusto mo gunit diya sa ubos.
Kaya, ano mga hudok? Ay, o video hindi o trabaho ko. Sila ay patanawa sa iyo kay ilan ang problema. Sus, dako kay nakita nga kuan may kala mayuma. Nagbara na ko sa iyang matres. Tibok na. Masyado po ni wala po ni nakita sa ubang doktor. Sa lagi makaingon ko ba makasayang? Asa man ka-graduate doon? Sa UP. Oh, UP dahil sa University of Piapi. Sa iluwag yung taong ko, taga Piapi. Di ba? US. Sa US ka graduate. Sa University of Salmonan. Kana lagi, mahurot inyong kwarta, mga galakon. Magkatunong gani mong doktor nga. Wa pa gani ka. Silip-silipon lang ka ba? May gani, mo examine sa imo. Sakpan ba tayo ni mo ng tumuro sa colon o sa tumuro sa matres? Ang problema sa pasyente sa dughan man. Kasakot ka kanan? No way. No way. Mag-diagnose ka, depende sa laboratory, o kapi. Hindi man na makuha agad ang diagnosis kung dili mo mag-examine sa pasyente kay foremost ko na siya examino niyo ka sa doktor kay mo man na siya among gitun-an may gala interview pag man na kay working diagnosis imo na siya examino pag-examine mo wa kay makita kana na makinahanglan na kag laboratory pero dili na siya nga paluksoon nimo laboratory kay para mangitaon nimo sakit naunsa ora man gud nangita to ay katong baboy nga puti gani nga dakong itlog sus kay 1,000 na imong baboy saon nimo na pagkuana gunitan nimo nga itlog baboy dili lagi kapila na jud konsulti sa mga batang doktor ba dili na ninyo ma-accomplish na may gala wala shortcut ana ultimo mga computers mga Craig computer tagko no kay na siya mo nagagadala sa kuan mga rocket ship mga satellite sa pa ba na mo na nagadala sa mga kuan mga robot tanawa di gani kabalo mo diagnose og spectacle sir. Dili ginupulihan ng doktor Megal. Dili gid siya gid. So kinahanglan gid og kuan. Kinahanglan gid og utok sa doktor. Dili sa pag-usawa. Sukat-sukat kapila na gyud nila gusto karon kanang pulihan ang utok sa doktor. Lahi. Newan nga buang na ng doktor kay na ma-discover, di madawaton na yun sa mga laing doktor. Mahal lagi. So, nagani mo yung paminaw ng reflux esophagitis. Ay, ito ba yung pataka o atong doktor? Ha? Pag inom sa mong tubig, mawala ba? Nya, usabay kung kanusa siya nagkasakit. Before kaon, after kaon, o nalibang ka, o unsa ba? Ha? Kana, nai-relasyon na siya dito ba? May relasyon dito sa imong dughan. So, mo nang reflux esophagitis may gala. Ha? Inyo na siya ikuan ang pasyente kung unsay problema niya. Kay pag mahibaw na ninyo, kabalo na mag-asang na doktor man to. Si Dr. Kagabi ni sa doktor sa kahangin. Sure. Ang numero sa among radyo kay Mahigala, text mo. 0966-400-5595. Ang pinaka-importanting numero may gala, ang numero sa akong sekretary. Pwede mo mag-inquire sa kung sa gikan sa animal bite, paingon sa mga asa na ko naglaag-lag. Kung mag-clinic ba ko ugma, kung mag-opera ba, unsa ba. So, ang akong sekretary ng gala mumutubag sa inyo. Ang iyang numero, ayaw mo tawag, text lang.
Ang iyang numero is 0995-221-8007. Okay. 0976-088-2941. 27-year-old. Na magbalik-balik akong kutoy sa kuto-kuto. Tapos sington kog ayo. Tapos malipong nako, padulong kabuhion. Kabuhion dala nervyos ni ako adok. Ingani siya dahil nga edad ni mo 27 years old. Mutagding imong dalunggan ba? Kung ano naman kay ingani man ka? Normal ba kayo mong ligla? Dili pa magputol-putol? Regular ba ka? Every month ka magregla? Ha? Layo kayo ang pangutan no? Tuwa sa regla. Ikaduha. Normal ba ka malibang? Normal ka mangihi? Ha? Mga ingana. Nag-check up na ba ka sa doktor? Ano siya? Muna mga pangutana dahil. Kay kung gusto rin mo tubagon siya diri sa doktor sa kangina o diri sa YouTube, no time for love na eh. Kay dili gina siya, dili na ako makuha unless nga dili na ako siya eksamino. 0910-768-4714. Lalaki 41, nagpa-check up ko sa doktor. Ingon heart enlargement. Daghan gireseta tambal. Karon nagluya akong lawas. Unsa buhaton na ako dok? Ay alam man. Imbis may pa imong lawas sa una. Karon luya ni dong ka. Ay di dami imong tambal eh. Ang pinakauna gyud nga ang tawag na sa in English parameter no. Ang imong feeling mga higala, imong gibati. Ang una gyud na siya. Malipong na baka, di na inom ka katulog, masakit na imong tiyan sa ininom sa tambal, mga ingana ba? Pag tanaw na imong gawa man yung kuno, ang ngayon, dangi eh. May tayo laing doktor. Ha? Kambyuhi ang doktor. 0963-067-1600. 54 lalaki. Morning dok, sakit tuhod, gradual lang, hinuon kasagaran sa gabi eh. Nag-medicate, di ko pinak, generic, na-relieve, pero mabalik man dok. Unsa maayo anak, dok. Salamat. Dong, sa edad nimo, for sure yun na siya arthritis o rheuma. Ayog denial, mayroon na ba dahil mga bata, mga kurog, mayroon naman ko arthritis. Ay, may uban gani ang edad. 30 pa, arthritis no? Karon ba? Tingala ka kay daghang kay pasyente nga mo complain nga sakit ang tuhod. Nya, nga pagani ko yung nurse kita na og gahapon. Iliko daw niya yung tiil sakit. Iya lang ipatuyok ba sakit kayo. Abi ba na mo gina-spare ang bata pa sa arthritis? Na-arthritis ang bata eh. So, ayaw sige inom anang diclofenac kay mubuslot ginay mo tinay. Daghang kay tag mga text gikan sa YouTube may gala. So, di na namo mabangbang ba, di na namo matubag kay sa kadaghan. YouTube Mary Jean Amilo Mangkao na 1659. Dok, maayong buntag. Sige, hapdos akong kuto-kuto. Unya, naapod ko kabuhi. Tabangi ko, dok. Kay tuig na ako ni gibati. Nagpa-check up na ka sa doktor, dahil una, nagpa-check up na ba ka? Para may bawaan ka kung i-examine ba ka, kung sa'yo mga tambal gihatag. Evaluate na po ka sa doktor. Dili na siya pwede nga kamo ang mag-doktor-doktor. RCKTV 4678. Dok, akong asawa na ay hyperaciditic. Karon gasigi na sa hilag iyang buto-buto. Iya ra ba gihilak, gihiktan kay maoki daw sa paminaw niya kung hiktan. Mao lagi? Sa mga kabaw kay hiktan. Sa una may gala, daghang kay kumakita ng mga tigulang.
hitan ang kuto-kuto kay kabuhi. Pero sa tinod, imo na siyang gituok ang imong atay ba? Wag na siya ayo. Kaya di man kakabalo unsa man din siyang anong hapdos man ay kuto-kuto. Tanawagi, diagnose na dahil niya og hyperacidity. Oh, malaki. Mag-doktor mo gumod dayon. I-observe lang sa tapos pag di ninyo makaya, patanaw og doktor. Cecilia de la Rosa Arcos 1236, Dok, maayong gabi. 63-year-old babae, mabagok akong ulo adtong January this year, nawala akong panimuot. Uy. Nagsakay ko jeep, dili ko kasimot bago sa tambutso. Baho sa tambutso. Aami mga dog. Wala ko'y nasimutan ng hugaw nila. Unsay akong buhaton, Dok, daghang salamat. Ayay. Wala gid siguro ka ng patanaw o surgeon, no? Kaya ang madagok ka ni mo magalaw, matumba, na nawala ang panimuot, apektado yun ang atay, ang utok ka na ba? Kinalang yung CT scan, di man na makita sa court, di na makita sa ordinary x-ray. So, kaniyo, naapektuhan ng iyang panimot. So, naging siya problema. Either naapa siya blood cut sa iyong utok or something. So, kinalanggit siya o kanang tawag ano yung CT scan. Kamong nasa YouTube na kung dili ninyo makita ang reply dito sa YouTube, dili mo maminaw sa bagong episode sa YouTube kay para tubag na mo. At Careless Whisper SWR H. Good morning, Doc. Mag-ask ko para sa ako anak, Doc, 15-year-old lalaki. Dati nag-seizure siya, Jud. Tapos gabi nakuyawan ko kay kuyaw na kayo iyang seizure. Kay murag nga hiwi na iyang mababa. Ayay. Yang mata kapiyong-piyong, Dok, murag balsi. B. Natawag, Dok, sa taas taod-taod. Unsa ka maulian ng kuyawan ko, Dok. Iyang sige angan, Dok, basta nag-atake siya. Seizure, Dok, iyang kuto-kuto. Sakit. Kagabi, Dok, sakit iyang kuto-kuto. Dayon nagmata sa buntag na daw gihapon ang sakit. Maorar to gabi ang seizure, wala na usban pero naagihapon ang sakit sa iyang tiyan, Dok. Unsay angay namo buhaton? Unsay ka pa lab test namo, Dok. Salamat kayo, Dok, sa pagtubag. Digos amo. Kani siya day. Makita lang ako sa the way nag-seizure siya is a petimal epilepsy. So, kung kasabot sa petimal epilepsy, wala pa mo kantong neurosurgeon, neurologist. So, matumog neurologist, kay kani ngani sigurado gyud ko ani nga tagaan gyud sa maintenance ng phenobarbital. Wala man, makabalo man ko ana, pero di gyud ako na specialty, dili gyud ko mahilabot ana, di ba? So, ato mo neurologist sa. Siya na mag-order ana, daghang kay na iyang himuon, EEG, CT scan, kana ang pinaka-importante. EEG, electroencephalogram, o CT scan. YouTube at Rams Nimbulus 3030. Akong papadok, 65-year-old na, hinay kayo og heartbeat. 50, unsay mag 40 plus. Napa-electrocardiogram namo naman, Dok, pero wala man daw makitang problema. Ingani ni siya, Dong. Unsay history sa imong papa? Athlete ba siya sa bata pa siya? 2, unsay pamilya nila? Ingana ka paspas ang ilang
kasing-kasing. Kasi kaliwat sila ni Michael Jordan, ang iyang pulso 50 lang. 3, kung wala siya gibati lain, walay labot, nagsakit iyang dughan, baba lang iyang pulse rate, may problema. Maano na siya sa ilang pamilya na. So, unahon yun, ang iyang history, pangtana mo sa iya, kung athlete ba siya sa gamay pa siya, asa bata pa siya. So, kamong naa sa makapaminaw lang yun sa YouTube, makatanaw lang yun sa YouTube, medyo ubay-ubay na biya kayo mo, na categorize na ko sa nga kuan, kanang ambot sa tatawag sa YouTube, may galang kanang most frequently kanang sabi tawag ato naghangay term ng Google Play, may galang di ka kasabot. May man kay mga IT man ako mga anak, sila may naga-edit aning video, sila ay adjust kung say filming kung maayba ang kuan. So wala gyud ko nag-isip pa ng mga IT may gala, sila nagibahala na. So, kung mamina mo sa YouTube, tibok kalibutan, ubay-ubay man gyud ta kay ubay-ubay na gyud mo nang paminaw sa YouTube kay maski ultimo dito sa tumato sa desert. Sige tan-aw dito taga Davao po ba? Mingaw na siya, gusto siya muli. Anak magina. Mingaw magyud ka kung kuan. Wala ka sa imong syudad, sa imong pamilya. So, ikaduha, kung maminaw mo sa kuan sa YouTube o tanaw mo sa YouTube, inyong inyong i-record, kunya i-share ninyo sa inyong kauban nga walay panahon ba mo tan-og video. I-share lang kung ganahan sila mamino kay ang uban piya gahilom-hilom lang na pero nagibati ba. Ako bitaw makalingkod lang yung ko kanang biyag asa lagi. Makalingkod lang yung ko nga kabalo ang akong kaistorya nga doktor ko ato na dok. Mubok yung hemoglobin dok. Sakit akong kuto-kuto. Di gina mo sipiat na gala. Di gina mo sipiat. Bisag asa gyud ka paingon, naging dati ang tao ba. Usay lagi maingon ko nga. Unsa kay kinahanglan ani? Mo tong nagsulat kog libro. Diagnosis ako si tawag ani. Self-diagnosis sa lawas. Klaro, pero kadaghanan dito sa akong mga ipangsulat nga sakit, puro man surgery. So, medyo di kayo mo mainteresado kay man surgical man. Wala may laing paagi, puro man surgery. Ang sa ako pong kuhan, sa akong diagnose yourself, isad kayo kay dili man sila mo dawat kung dili credit card. Pati gani GCash dili kini mosugot kay daghang kay anomalya lagi daw. So ang akong mga IT dito sa India nagadala sa mobile app, magsigig reklamo kay sila may targeton permi sa Google Play. May mga unsa man na inyong website, kuhan man kayo. Open to attack ba sa hackers. Ay ko nga, wala mong laing format nga makatabang ba. Okay, basta lagi gihimo ko na ko 12 years may gara. Lang nga gusto nila kamyuhan. Pero sigurado ko ani taas na kayong hindi makatuloy gani ba nga nanay makapenetrate. Bahala mo ikapoy na ko ng security wall, ikapoy na ko ng mga
Daghang ka kuan ba? Kuan sa mga hackers. Malito na kayo ni karon. Ma-insect, ma-Amerikano, ma-Bombay, bisag na lang ng hacker na gala. Basta lagi. Ang imong sakripisyo 10 years, 20 years, isa lang. Isa lang kapindot. Ego. Ako bitang mobile app and diagnose yourself. Kapila na down ba? Kay masulod mo yun. Di, ang Google Play na po mabuang. O protect sa kuan, protect sa mobile app. Pag abot mo, di kaya po niya makaya, dito na. Mag-complain dito sa akong mga IT, programmers. Kabalo ya kani mga Bombay nga magsiyaw-yaw, magsabay ang yaw-yaw ang pangasaba dito sa Google Play. Pag-away mo siya, bahala na mo kay di ko kasabot. Mahal po kayo. Pag-maintain na ng mga programmers, still, international na good. Mga nga, ngayon ko sa inyo nga, dili lalim na maghimo ka o ka ng mobile app sa Google Play, sa internet, dili lalim. Ako naman po sa tibok kalibutan siguro, wala, may lain dito. May lain dito nga Pinoy. Wala. Daghang kayo mga mobile app nga makita nimo sa Google Play, pero dili gyud sa pareho sa akong gihimo na app. Nakuan man ko sa isa ka research gani sa mga mobile app. So, nag-praise silang gihimo nako, pero ingon sila nga ting paita ni bantayan nimo permi. Kung pwede lang, kada minuto, bantayan mo, kinanapoy mo, hackers, grabe. Wala lagi. Kapoy kay gisir. So, ingan ni Mangala, nag-istorya man tang reflux esophagitis, no? Ayaw mo pagpataka o ganun. Inom-inom og tambal. Inom ingani, ana nya dili day mao ba. Nya. Pag mamali, complicated na ba? Di nakakasabot. Maingon ang kuan. Di na ma-diagnose sa doktor ba? Basta nang painom ka o omeprazole. Pag inom nimo sa omeprazole, di mo nakuha. So patungan na po na nila o motilium. Pag tagaan na po kag mga gabiston. Ala, hantod, mabot na ng mga 5 ka-tableta sa ambal. Gyapon kamayo kay wala man ang target ang problema. Wala na target. Sa dili gid lalim magdoktor ba kay imo man na siyang timbang-timbangon asa ni gikan ang sakit. Amo na gina. Maayo pang magtambal og iro kay di man gyud siya motingon. Kung unsay imong i-diagnose, mo pura imong pasanang diagnosis nga distemper. Ikaw pangutana sa veterinarian, unsa daw na? Virus sir? Wala. Human. Ang istorya. Mori. Lahat yun ang tao. Balik ko, kung naayo dok. Magmaayo dok. Wala. Kung may problema kay ito itubag. Usa ba itubag? Usa may itubag nimo kung ikaw po libog ka ko sa may sakit ani pasintiho eh. Mangad ka sa langit. Mampo na lang kang Santo Domingo, Santo kitsa pa bang Santo de. Apilo nimo ampo kay para lang yun. Ngita na nimo asan nagay ka ni sakita eh. So, igana kalisod na higala. Igana kalisod. So, ayaw mong inom-inom sa tambal bago ma-decipher na yung inom tubig sa. Diba? Kung di ka siya mamala, mamili mong doktor nga tanaw ninyo nga dol-dol sa sakit. Ayaw mong cardiologist kay sigurado dyan ka na
Today ko, ECG. Today ko, ECG. Still done. Purot din na iyong kwarta. Si Dr. kagabi ini, sa doktor sa kahanginan.